Baik. Dahil mahorin din rin manok. Morning hagdan pa doon sa kusina. Okay, bye. Be? Asa man imong super view? Ano? Kani? What's up? What's up? Okay, nabungol ko gang. Isapot! Isapot sad ko. May gani kay nakakaon. Nakarelax-relax na ta dito ba no? 30 minutes. Hello. Hello guys. What's up guys? Nami diri karon sa Daran. Krispy Kreme guys. Hello, what's up mga kachong? Mga Brishol! Nami diri karon sa Daran Mall. kachong! Agay. Mga Klaro ko kachong! nimo. Kat. Nga sa puton! Agay. Basta tiguang na na sa puto na ni. Diri sa Daran Mall. Uy, amuag labi. Amuag mall kay Amuwads dira, Amuwads Mall. Nya Close diri. Close pa sa Daran Sa Eid Mall. siguro ni maabli. Ha? Sa Eid. Sa Eid. Eid na after Ramadan. What's up, what's up? Wasasa. So guys, bugnaw na kay karon panahon na diri sa May gani kay Saudi nagdala ang Arabia iyang karon. asawa guys og jacket guys. may gani kay gidalhan ko og kanang jacket san sa akong asawa. Okay. Sa puto ni guys. Gisapot ko ganiha kay nakoy gustong buhaton apan Apan ang mao tanang kining gusto nahitabo. nimo dili mabuhat. Yes, what's up? Ay. Nakita ang raman ang Daran is closed for Diri road nga side, evasion. daran. Na-close na siya kay Wait. nasunog sa una. Mo ni agianan para sa Daran. Sheesh. Mo ni lang parking area sa una diha, dako kayo, pero karon Pero wala na. karon wala pa. Pero ang mga balay sa mga trabahante araw. Wala na balay serbante diha, ilan ang mga I'm good. locker room. Nalagi. Di lagi. Nalagi. So na lang So, ta. what's up guys? Maglakaw mi guys dito sa ano guys? Sa terminal. Kamis terminals bus. Layo-layo pa mong lakawan. Nakapangapi na mi guys. Nakapang Krispy Kreme na mi. So mao ni atong sitwasyon dire. Wag So gyud- mga Wag gyud bus, guys. kachong, mga chong, Ugnaw naman di ay guys. pangtugna na mi dire chong. Ugnaw na gid kang. Ha? Ugnaw gid Tugna gid eh. Jara. New cinema coming soon. Oh, na sa cinema diha. Sinihan na sa dilada no. Naglumba ang diha. Hoy, maglumba. Pabuyag mo. Expedition. Tamang ano lang. Tamang takbo lang, di ba? Yes guys. Yes, goy. Labaw kag Palit goy. pa takog sapatos dito nga duty shoes guys. Abi ini labay ni. Sunod guys, ako Nice, na lang kailang sa ko, ano? Bulacau guys. Ala, What's that? ano lang tower. STC na gang. Ha? STC. Oo. Morning gate 11. Mm. Dili ang mga kuang mga restaurant Isang Daran Mall. under renovation. Gi-renovate nila kay na. Tanawag ako dito ta naghuwat pagyapoy bus. Wow. Hello guys, it is salat guys. It is a lot. Na-adis like ko anda no kanang It is salat. dako-dako sa ning kuan eh kaning Amwads no. Galing kay straight lang siya. Oo. Ay, tulong mo ram kag tulong kag naong ba. Easy mo bang tulong nang Sa mga mga sa kabayan mga na to diha. Asa ning dapita? kabayan. Ang south lang dila. Hala, di ata nag-inom og kape Asa? Di as taas. Na day. Wow, sa Uy, tulong. Tulong. Tulong nanan. Oh, na day dia no. Galing kay ngit-ngit
man gud di na ako makita ba. Oh, mahuro tas abog dia kang. Kasi abog wa may abog. Awa man di abog diri no. Oh, there. Can you drop there and there? Hey, naku. Ay naku. Di mi nang aon guys. Layo-layo sa tong IKEA guys. lakawan IKEA. na. May nalanggang kay nakoy nakitaan nga bus padung na diri. Asa? There. Ang problema ana kay Dito na lang kita. Wala na. dili ta hunungan na nila dire. Gi. Ay, salamat guys. Kay nakainom na ni siya guys. Og kuan guys. Gin bilog. Nara guys oh. Asa? Taong bars guys oh. Oo. Padung. Nana? Oh. Asa ka na sa mo Diri guys. mo labang na dire? Oh. Yung ka wala. Maghuwat ko guys. Atong parahon guys kung hunong. Sige, mag-prepare ko guys. Di siguro na hunong eh. Wait sa. Parahon na ta. Di na hunong takpo na talag hunong ko dire. Tapa man siguro dito. Ano ba dito no? Paabot na sana. Abot na lang. Iwan. Iwan? Iwan. Wala. Sabro kay. Gilabian rata. Ano na? Ha? Alas 11 pa. Ata pa yung sao? Lagi ba ko pa man nabot? Ah. Alas 11 mo guys na mahuman gud sakto raman. Ah. Naingon kung alas 9:30 tag barog dito. Kay niling ko dito alas 8. Niling. Hala. Alay, ayaw. Hoy. Ganun ko mo tanong kung date sa atong balay puhon ba? Dates? Oo. Kung ang imong balay mansyon. Mansyon gani. Agay. Mansyon. Mangarap kay ka kanang dagko di ka ginagmay. Ingon na niya mong itanom sa among balay nya gamay na. Mana bitaw na anahaw dito sa likod sa balay. Kali nga. Atong date. Paminaw. Kini dako Anahaw. dako pa ni sa atong balay. Anahon. Kato ba dates Kanang ba mga guys? kana dates. Oh. Mga guys dates. Kana imong itanom nya imong balay gamay ra kayo. Unsa imong balay? Okay ra dito itanong sa atop. Mangarap gani ka guys, dakoon mo guys. Mata ninyo guys. Bugal-bugalon sa nimo guys ay. Ang problema guys. Kay bugal-bugalon na nimo guys. Nanong diri man kaniagi guys. Oh, natural. Gianan man ni dire. Forbida. So karon magdebate ta. guys. Magdebate ta. Anahaw na guys. Kani mo na imong ibutang si imong balay, inya imong balay piting gamaya. Okay ra Ang guys. imong balay pandungan lang ana. Ayaw sa ba guys kay. Ha? Reflex ko guys. Oh shit. Magka-reflex sa dinding ko ano. Mo Kailangan ni sang IKEA. Mga chong IKEA. Abay. Ang dali guys, dali pa guys. Ganahan ko guys. Naglakaw. Lakaw mi guys. diri sa Alcobar kay Hunay mi. ang among sakyanan tuwa sa shop. Kay ladyo pa kaayo ang Duha na katuig wa pa nakuha. So lakaw lang sa ta. guys, ang nakaparat. Murad diring dapita. Nakaparat ani guys kay wa tay shortcutanan guys. Kami ra gyud siguro diri may naglakaw-lakaw, no? Oh. Kita ra no? Kinsa pa man di Ay ay. ang Ayaw wig BJ. ay busina lagi na. Lagi kay naglakaw min. Kay bawo naglakaw Guys, may pagdali busina mi. guys kay mulakaw na guys oh. Asa? Ito guys. Wala pa naglinya na guys. Tuyok na guys. Oh. Daghan na 1, 2, sila da 3, guys. Ay guys. Ay sigpataka na guys. Okay guys. Ang pangutana guys, asa ta mulapos guys. Mulapos ta da guys. O kana na. Open space ta da guys. Iniglabang na to da. Doa guys. Ay sigurado na. Sigurado pa na si Tama guys, taas na kayo mong sugar sa imong utok guys kay naka-cappuccino na ka guys. naluya ko binay naglagot ko na. Lagot ko. Ako nagagi ganina ako dito naghutot kahiyon ako dugayan bibi. Ang ako Dito nagkuan-kuan pag palaylay na magilami kay na. Di nagtuo ko nangihi na ka. Usay pagpangingin ako daghan ko bitbit. Labay ko na yung bitbit. Mao ko. na diya. Pag adto na ko dito Guys, mo anha ta diya guys oh. kabantay ka guys nga dito na ko Guys, sa Hoy guys. Kay na Kabantay mamatak ka ako, nga. guys. Dito na ko sa kuan. Murag close gina diya gang oh. Asa? Kani. Dili na open na dira guys. Kana oo. Ang gate ra pasod. Pero diri guys.
Able na siya diha. Dito, Able. sa may screen. Oh, isa screen. Wala na screen na taatuan ni tanan diri guys. Di gwardyado pa ta. Saba guys. Oh. Diri guys. Diri ako guys. Diri. Uy, nagwargo po dito sa imo guys. Busina pag inis guys, taxi. Guys, diri lagi ka guys. Di lagi ka patungan na guys. Dito mata guys. Oh, Mo ana mo gutada guys. mao gani akong ingon nimo. I think there is something here. No, We no, can- no, we no, can no, pass no, here, no, no no, no, problem. mapi. Dito Diri na lang to. Ano lang ko ano? Mao gani. Mga lakton ta diri guys. Natural lang maana pa ka. Diyos ko mo. Magdebate pag ka nako. Sige natin. Greatest ani guys. Okay, bugat na guys. Ano? Thank you guys. Di ka magara-gara da guys. Wait sa guys, mamatak sa ako guys. So mga chong, what's up? Dakpon kita diri kay maingon sa no close here. Nami sa Ako na sad guys. parking Ambi na, area guys. nila. Hi guys. It's so lamig. Guys, ang tag-iya sa GoPro sapot ni guys. Kay magbuot-buot siya guys. Gusto niya guys. Nga matuman gid ang iyang gigus gibati guys. So unsa na lang ko guys. Ang akong gibati di sad matuman guys. Karo nagsapot-sapot guys. Kipainom na kog tanduay guys. Uy. Tan-aw na nato ron kung makaagit ha. Labing nakuan. Dako pa des SM ning kuan. Hello. Pagdali ka kay mabayaan ta. Dako pa sa SM no? Alangon. Parking din eh. Gumay sa SM. Mo na siya guys ang tag-iya Mura sa mag sa kalungsod. Mo na siya, guys, Parking ang- area nila. vlogger guy nga naka-earn. What's up nga chong? Naka-earn og 1 followers today for today's video. For today's video guys. Naka-earn Small siya og ana. 1 follower. Tagba pa ko gingon nya. Small YouTuber only. Ngayon ko basta mga tanas lang mo ingon lang kadayon nga I'm just starting video. I have 100 plus followers. I'm so allowing. Kay di man gud kakasulti, di kakaingon mao ni siya guys ang vlogger. Nya nga. ang akong English guys, nagkalisod-lisod. Ang iyang gidanga English guys, balig G's lang guys. Jeez. Onya mo ning vlogger nga di kaingon guys. Di ki ay ni nga vlogger. Vlogger, di ki ay vlogger. Di kaingon. Lalagot guys. Okay guys. Nabudel ko sa akong English kanaday guys. Nindot kay dihang kuha nimo guys. Kato guys, Seb. Sako World guys. Kanang bus mao na among sakyan oh. Duha ka buok. Ang mga gate ipat mo ano? Nagit kay mga gate. What gate? Kana mga gate man ang paro sulod diri sa kuan. Mao de i-close na ni tanan. Karon pa kay gikuan pa man. Ah, Ablihan na nig mo open na diha tanan. sa una abli ni tanan bisag asa. Yes. La kani diri wala didto ra ang open tanan. Okay guys. Karon pa na guys. Gay. Mao na siya guys. Ayaw na siya guys, kasi natadiri. Diya na bitaw tas kilid guys. Ikaw guys. Matumba gani ko guys. Bit vlogger ko. Hindi mo naman kong tig alsas yung mga butangan yun. Vlogger bitaw ka ako may tig biraher. Nalang kulay daw. Asa? Ayaw na diri guys, diri guys. Oh, na. mabasot ka guys ha. Lawang naman eh. Oh, ako guys. Iwan guys, iwan ko sa iyo. Tarungon ta nila ang terminal sa A1 guys. Pero sa utim, labay mo sa utim, tungod gila sa utim no? Asa? Oo. Sa sunod mo kung adto tag utim. Guys, mangutot sa ako guys, kay inigso na sa sakyanan, magmahaw. Sige, pangutot ta guys. Abay guys, na guys na. Dala guys, mo ni ko mamliti mi guys. Iscan lang ni guys. Okay guys. Nanay bulasot ni guys oh. Diha. Gate 8 na guys. Diring dapita guys mga highway na diha guys. Nya guys Puno na ba na? Oh na. Unsay puno nga wa may sakay. Sakay. Murag na. Way sakay guys oh. Daghan.
Kuditi na ni guys. Ako di guys. Di atubang guys sa iyang atubang. Hala, mataga. Wa may sakay guys. May bitasan siya guys. Wa siya sakay guys. Okay. Hello, brother. Okay. Diri ako guys. Moro mo niya itong sakyan kayo na guys. Ha? Aray guys. Putla na na, kay urot na na. Kami na lang sad guys. VIP na sad ni guys. VIP.